Brother og ka-sister. Brother in ka-sister soap. Brother in ka-sister soap. Ka-sister soap. Brother in ka-sister. Brother in ka-sister sister soap. Brother in ka-sister. So for today's video, gagawin po natin ang LG Global Leadership Summit. Kita kids, mamaya City Himians. That bought with blood, wholeheartedly, my soul undeserving. God, you're so good. Oh God, you're so good. God, you're so good. Yeah.
been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Of God.
strength by the hour. We will rise to the call. We will stand and obey. We are warriors whose weapon is God's highest praise. The bridegroom is coming, so rise up, O bride. Let his mighty kingdom triumph. Let us give our very lives. Destined for greatness, with a passionate faith, moving in his power, clothed in garments of praise. Strong sa mga spiritual food na imong gusto ipa
busog sa amoa niini nga kagabion, I declare and I decree for each one of us, Lord, na dunay your wisdom and understanding, and even Lord God, teachable spirit. Aron mi Ginoo mas pa nga mahimo, Lord, ng mga effective and successful nga mga leaders, mga influencers, niini nga mga panahuna, niini nga generation, oh God. As I apply your blood, Lord, sa matag usa karon, even sa matag panimalay o asa lang dapit, asa nga dapit ang imong mga kanakan Ginoo, mga leaders sa City Him, nagakatigom. I apply your blood, Lord, sa ilang matag usa ka mga kinabuhi. And I declare Ginoo nga today, all of us, Lord, will experience more victory. Ug ang tanan Ginoo, mahimog din nga overcomers. Sa tanan, Lord God, ng mga gipang-agian, tanan ng mga challenges. Salamat sa kadaugan. Ginoo nga, imo nang gi-experyensya ka na mo. Ug sa umalabot pa ng mga kadaugan, ngayon mong gi-experyensya sa matag-usa. We thank you, dear Father, Abba, sa imuhang gugma nga ni ka na mo, your goodness and kindness and faithfulness to each one of us. And tonight, Lord, we thank you for sending the Holy Spirit unto us na mahimo ginamo karon nga great teacher and mo comfort Ginoo kanamo ug buhata Ginoo great conviction sa matag usa. And we thank you sa Lord for the word tonight nga among ipartake. We bring you back all the glory and honor and praises and adoration, Lord, sa imong gibuhat sa among mga kinabuhi o sa imong pang pagabuhaton. Salamat, Amahan, sa life good ang kinabuhi sa matag-usa. Even until this moment, Lord, naa sila ni Barog nga lig-on. Salamat good sa kusog. Salamat sa kalig-on na imong gihatag Ginoo kanamo. Tonight, among itugyan ang among mga kinabuhi pa, nga na kanimo. Akong itugyan ang matag-usa ang mga kinabuhi sa imong mga kanakan. Masila gyud Ginoo, even nining mga orasa, makabati gyud sa imong presensya, makabati sa imong great na comfort o sa imong embrace Ginoo gyud sa matag usa, Lord. We thank you, dear Father. We thank you for everyone tonight nga imong imong Ginoong paeksperyensyahon sa imong gugma o your faithfulness, O God. Salamat din indeed, O God, you will be great. Great in the kingdom. Because, Lord, every one of us will be kind enough to serve each other. We are destined for greatness because we know, Lord, na kung gusto may mahimo mong great in the kingdom, we will learn. We will, katun me nga mahimong mo maghimong servant of all, mahimong kasing-kasing mualagad gyud sa matag-usa. Ibig sa mga tao, Ginoong among gituoan nga dili ang ngayon nga alagaran, silbihan, but salamat Ginoo, pinaagi sa imong kusog og sa imong kusog og sa imong gahom, mahimo na mo Ginoo tud kay kami, we are destined for greatness. We thank you, Father God. We thank you, Abba. Thank you, Holy Spirit of the Living God. Thank you, Lord Jesus, for your blood that was shed. Ikaw ang nagpakita unang good of kindness na to kanamo. Salamat kayo sa imong gipakita nga ihimplo alang kanamo even tonight. We thank you, Lord. We ask this in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen. Good evening, everyone. Maayong gabi-i. Padayon ta sa atong nine keys for a successful leadership. And tonight, with the subtitle how to impact and influence others. Saan ito nga magkaroon ng impact? So mahimo kita nga grab mga power nga mga influencers. Amen. Kasi gusto diyan mahimong influencer. Sa inyo mingunta nga kanilang mga media influencers like social media like Pastor James, si Pastor Ratel, si Pastor Pam, si Sarah, more na ito mga media influencers. Pero pwede good po ta. Even sa ato ang in our own small world and
pwede gud kay ka nga mahimo nga great influencer. Amen. So naata karon sa ika part 2 sa atong You Can't Be Too Kind. So love, joy, peace, patience, and now let's have the kindness. Pwede gid ay nga dili ta ma-over og ma-OA pagka-kind. No, ana dai. You can't be too kind. So there is always room for more kindness and more pa nga pagpakita sa imo pagkamaayo. Men, so ako lang sang mo ba ta in the future, no, so mapato nga mga lesson. Another fruit Holy Spirit manggod kay kindness, and then the other is goodness. So ako lang differentiate ang kindness and goodness, and maybe sa pagisgo nato pa susunod sa goodness ato pagyung mahisutan ni og maayo. But kindness daw kuno is the quality of being generous, no, kanang magyatagon, o then ang kindness considerate and friendly, whereas ang goodness is the quality of being virtuous or morally good, so morally upright. Kanang akong idiferensya sa Bisaya ang pagkamaayo o ang kining pagkabuutan. So lahi kining kamaayo ka kayang imuhang you're generous, maayo ka kang tao. Pero yung pagkabuutan kanang yung imuhang ang imong pagkatao, what you do you really kung nakaibuhaton kanang yung sakto, morally good, no, insakto ang imong pagkabuhat, maayo yung pagka may pagkabuhat, para naman sa mga guwapo, may pagkabuhat. Okay. So therefore, this is the key to difference, the key difference between kindness and goodness. Ang kindness mainly involves being generous and considerate and helping others, whereas ang goodness, it involves righteousness. Pagkamatarong. O na, ngayon mong buhaton. Okay, abin ako. Drying on this. Okay. Okay, this is the key. So ito. Kindness mainly involves being generous and considerate and helping others, whereas ang goodness, it involves righteousness in action or doing what is right. So nagbuhat kag insakto. So mo na siya nga good. Ang atong Ginoong Dios, He is really good. No, God is good because He cannot do anything wrong. Wala gyud mahimo siya nga, wala judgment niya nga wrong, action niya wrong, wala word niya nga wrong. It's always right. So God is always good. Good all the time. All the time, God is good. So no, pero so mo na siya. So one more difference between kindness and goodness is, it's the qualities we associate ni ining duha ka qualities. No, we often associate generosity, gentleness, and care with kindness. And qualities like integrity, honesty, and uprightness, mauna siya ang para sa goodness. Okay? So moreover, unkindness and cruelty opposite gyud siya sa kindness, while evil is the opposite of goodness. Okay? So makuha na ito na. Maybe in the future, ato parang iskutan more. Pero para di ta malibog lang, uy, ang pagkamaayo, di ba, good man po kaanak na? So, lahi di ay. Sagay na ito? Again, ang opposite sa kindness is unkindness or cruelty. Okay? Okay, anak di ay. Or cruelty. Ang evil is the opposite of goodness. No, kadaotan, ang kadaotan. Okay? So, nagisita ta last time, no, ko ang unsa-unsa atong ipakita nga pagkamaayo ngadto sa uban. Mahimo ka dapat friendly, mahimo ka dapat nga generous, considerate, unsa pa? Gentle and care with kindness, okay? So, mao na siya ang imong ipakita sa uban aron nga sila pod mayong ka nga they could also appreciate yun, nga makaingon gud sila nga wow, tinuod gini siya nga anak sa Ginoo kay God is good and is kind, and of course ang iyang anak po kind sab. So
So a kind action or a kind deed, no? Now we'll also go to a kind word, okay? Okay, pareha lang na siya, no? But everyone has a kindness kit that they carry everywhere. Nado kuno tayo ginatawag nga kindness kit. Nga ato yung kuno ganun. Kuno atay first aid kit everywhere. Ato ginadaldala or atong beauty kit or ato ang mga ginapang daladala. No, ginadaladala. We also have our own, very own kindness kit. Nga atong ginadaladala bisag asa ta. Unsa da kuno na siyang kindness kit na to? It is called the tongue. Kinanaw atong dila, kindness kit na ini. That's why yung ko sa imuha, never underestimate the power of just one kind word. Amen! Ayaw i underestimate ang maayo nga pulong nga imong mahatag bisag isa lang na siya kabuok, probably you don't know kung unsa ang klase nga impact ana para sa tao nga imong naistoryahan. Usa ka Japanese proverb na ingon siya, one kind word can warm 3 winter months. Imagine ka ana, one kind, ang isa lang daw kuno ka pulong makapainit na sa 3 winter months. So, imagine ka ni ana kung ang isa ka kung yung kag winter grabe ginakatugnaw as in snow nga or ice na siya nga icy nga season. Rumiyon ko sa imuha, isa daw kuno ka kind nga word maka-warm na daw na siya for 3 months. Sa usa ka tawo nga nagkinahanglan ni ana nga cold kayo ang iyang life, mayong ka ang iyang kinabuhi, no, mayong ka nga naagyod sa pinaka winter nga time sa season niya, patang imuhang isa ka one word. Isa na, one word pa. Isa ka word, no, para sa iyaha nga imong isulti can actually warmed that person's heart. Sa unsa na siya ka cold. It is easy to react to acts of kindness with kindness. Dali ka kaayo mo react sa acts of kindness. No, dali kay ka makareact og kindness pod, makabayad og kindness sa katawo nga nakapakita sa imo og kindness. Ang real nga challenge actually is to respond with kindness niya itong mga tao nga nakulang yung kaayo o kindness sa ilang mga sinultihan o sa ilang binuhatan. Kindness actually flows easily niya itong to those who treat us well. But it is very difficult. Lisod kaayo to be kind niya itong mga tao nga di good kaayo kind. But, ang sarap ko no? We must be kind as mga anak ni Lord, ug na ang naata sa king diharian sa Ginoo. We must be kind through our deeds and even sa atoang words, atoang actions, atong mga buhat, ug even sa atoang mga pulong. Amen. Amen. In the comic strip ni nga pangalan nagabuhat og comic strip, no, si Nancy. Si Slogo once, usa ka comic strip nga ang title is Nancy. Slogo the one said to Nancy, I don't know kung kinsa ni siya, but that new kid in the school is nothing but a big fat head. Then yun din ang isa, you shouldn't call, hindi ka dapat masulti sa mga, you shouldn't call people names like that, ngayang big fat head, grabe sa doy. Nancy said, I never call people names. Well, I just got mad. Sadi ang giingnan ko niya nga, you were stupid looking. Mura manggug ka og, you, sa may stupid, nang, mura og, bugo nga, tanga, mura gana, no? Stupid looking. So what else did that big fat head say? Nancy demanded. So mayon ka, I mean, mao nang iya din gitawag tong isa nga big fat head kay gisutian pud siya og nga siya pud stupid looking daw. Kindness is not softness. Kindness is not a sentimental indulgence that tolerates wrong and evil and refuses to confront a person when confrontation is required.
No, pwede man to ni mo istoryahon tong isa kung dili gud maayo ang iya pagkaistorya. Pero because kindness is not softness. Dili po siya sentimental niya, indulgence lang kay emotional lang nimo nga pag-indulge sa iya ha, nga itolerate lang nimo ang wrong og evil og refuse ang pagka sa pag-confront sa tao kung kinahanglan na gitsa kung puntahong dili gud maayo ang iyang ginasulti. Instead of speaking to him negatively or pagsaway lang po sa iya ha, or acting unkindly na po sa iya ha, how about just confronting him sa iya hang or her sa iya hang dapat i-correct sa iya hang life. Diba? Amen? So, kay ang pagkamaayo, dili na siya something like weak, it's a weak point or softness para sa imuha. Ako na to? Sometimes the kindest thing you can do is confront a person. Usahay ang pinakamaayong butang nga imong mabuhat sa usa ka tawo is to confront a person about a personal fault niya or problem niya. Kaysa sa uban pa siya, kung sa uban niya buhato na niya mas madamage una pa ibang mga tawo pa mga masakitan. How about imuhan na lang siyang istoryahan so that dili pa siya makapanakit o di pa siya masakitan back. Nakuha na to? So, sometimes, usahay ang pinaka-kindest, no? Pinaka-maayong butang na imong mabuhat para sa katao is to confront him about his personal fault or even his problem. So, supposed to be, ang nai-doctor maka-discover nga nai-usa katao na siya'y tumor. No? Biniskubrihan niya. Dili mo siya pwede mingon sa iya nga di na ko gusto nga si James I could cause any pain para kay James. Di ko gusto ma-upset si James in any way. I don't want him to live hurt or angry. O suko siya. Di man pwede nga atuon ni mo nibulok ko nga na anay tumor mo, yung nakita sa ano niya, atuon ni mo o balik ang sa office ni mo, niya, inunin mo si James, everything looks great, James, don't worry, be happy, okay na dyan ka, walay wrong sa imo ha. That doctor is not being kind. No to James. He is being unkind. So to be kind, the doctor must tell the truth and try to remove atong tumor regardless of how much no it may hurt James. Nakuha na to? Being kind also does not mean being politically correct. Nga itolerate lang nimo ang wrongdoing, ang mga mali na nga ginabuhat, or i-refuse nimo, imuhang dilit lang nimo i-confront ang problema. Sometimes we must confront. Yet, saan pag ma-confront ka? In a kind way. Inanay mo ang tapat, kind way. Usahay mo na nga ang atong mga disciples, di na lang po mo isulti sa ito ang tarong, di na lang atong mga disciples ka nang mahadlok na lang mo ano dahin sa ito, mo share o mo open up sa ito sa ilang mga problema. Kaya nga naman, kay harsh mo na yung kayo ka. Imo mo na yung inisugan. Ano daw ko ito dapat? Kind way. Mayin pa dali, ang kalma daw ko no, a calm demeanor will go a lot farther than a harsh comment or an ugly tone of voice. No? Ang kalma lang. Good. Kung mo correct man o galing ka, kung nagkamali man siya, i-correct. But in a kind way. Meaning, dili harsh ang imang pagka-istorya or dili put siya in an ugly tono or boses nimo nga pinasinghaw og pinaisog. Nakuha na to? Amen. Kay mas taas pa daw kuno ang mahimong maabtan pag imong itarong og istorya. Kung unsa ang problema sa iya. Kung unsa iyang personal nga mali. Nakuha na to? Amen. Aron maka kinahanglan nga wala pa gani tay anwenting mo
kung sa anak mo, salo sa mga maslain tungod sa imuhang correction. O pagay ka anak, ayaw pag-correct o pinaharsh. Kung ato na. Bishop, naana ni Ana nga anointing probably. Ambot kung makumpront. Kung makumprontahon mo, ang kakarang kapaguman, kabalo ko ka mo sa loob ah. Kabalo na mo, bilulin imong boses. Iba kayo balo ka nga, ah, I am just being corrected. No? Kabalo ka mingon nga, ah, ako lang nahugit akong kasing-kasing kagain na, pero ako na pong gipulit og balik, ako na pong gibalik og sulod sa ako ang akong dughan. I don't know. Tibok-tibok na pong gibalik. Ang gain na kay Brody, kung namatay ka din, nahuwala akong ginawa. Kung nawa ka sa mundo, kadali na slain sa kadali. Pero kay, di, ano man ka, gisalo robang ka, ano, balik na po din mo ang imuhang heart, imuro pong gibalik. Na yung mga tao nga, unwanted na sila ni Ana. Pero kung kita, kung di pa ta sigurado nga unwanted na ka ni Ana, ayaw pagpataka-taka o pangasaba o confront sa usaka tao sa iyang problema o sa iyang mali nga action kung wala pa ka ni Ana nga klase nga kung dili ka ma, kung pag-ano ni mo, imbis kayo makapa-ayo sa sitwasyon o makakorekt sa iya, ma-ano na yun noon, it would cause more damage. Yeah, and it could cause more problem sa iya. Nakuha na to. Amen? Because again, ang kalma daw kuno, the a calm demeanor will go a lot farther than a harsh comment or an ugly tone of voice. You can make a critical point with a kind spirit. Kung na kay mga, kung na ay critical nga, kanag yung medyo importante kaay nga puntos ba nga, gusto niyo mo i-emphasize na iya ha, you can actually make a critical point with a kind spirit. Even gani with a sense of humor. No, iagigod niyo mo og joke? Nakatawa ko gahapon kay naay ano ba na dito ko sa isa ka office and then samtang nagpaano ko ni siya nga. So ma'am, ano talaga may lahi ka bang ano ma'am? May lahi kang daw kuno ko ning foreigner in ko nga ay Pilipino ra man gyud ko kaayo. Ay siya nga ma'am. Siya nga kustina mo naman itong ilong ko. So, hindi naman diba pag Spanish o mga diba ay get na day ko na gayon siya nga may artista ka nga may kamukha kang artista wam yung anong pala ako kinsa tong mga gayon ni series yung ko nga ando oh yan apo ko ang dami naman mga artista ang pinagkumpra sa akin pero yung siya mama patatad balik siya ma'am ito ang kamukha mo o si Rita Avila man yung ko nga ay matangos mo ng ilong yan hindi matangos ang ilong ko alalain ko nga ay ano ba naman ma'am. Ito na nang gipakita mo na yung ilong kay unsa daw kuno unsa daw kuno yung ilong akong gikumpara akong ilong sa ilong ni Rita Avila unsa lang daw kuno pero yung ilong ana purin ko nga ana lang ko nga ay oo no mabuti na lang talaga may mask tayo ngayon pa grabe si ma'am grabe tinga grabe naman ang hindi halata daw kuno nga ako daw kuno giigo ang iyang ilong I mean, that's a general ano for us nga sa atong sitwasyon karon may na lang kay matango-tago atong mga ilong no mga kapangapanguan nga ilong so magatango-tagoan na lang pero gitik to niya nga ay grabe siya niya katawa-tawa siya yo grabe kay enjoy niya kaayo kay ay iyang gi-receive to nga with a sense of humor so anything actually pwede kay kaya nga ano ni mo ang point bisag ano ra good nang joke-joke, agig joke-joke, pero dili kaayo siya, dili kaayo siya sakit. Amen? So again, you can make a critical point with a kind spirit, even a sense of humor. Okay, nice story dili about a nice guy's really finished first. I like this story, kay inyong siya dili. Usaka, writer ring siya, no act of kindness, no matter how small, ever is wasted. Again, no act of kindness, no matter how small, ever is wasted. Dili gyud ko masayang, bisag wala kunoy action nimo ang imuhang gibuhat nga maayo. Bisag unsa ni siya kagamay, dili gyud siya masayang. Ako na to, naka-count na siya, dili lang sa langit, kundi even diri na gyud balik sa atoa. It costs to be
unkind, no? Magastos ang mahimong unkind ka. Nang dili ka maayo. But it pays to be kind. Naagyoy balik na ibayad ko, no? Kung pabayaran jud kuno ka kung maayo ka nga tawo. Pala to? Magastos kung mahimo kang unkind. But actually, it pays to be kind. Hallelujah! Kindness always pays dividends. Kaya nagayon, dividendo at the end. Kasi po siya naka-appeal ani sa ato ang kasi may naka-appeal diha o mga co-op, no? Nagayon na dividendo at the end of the, ano, of the end of the year. Asa naman si Myong? Si Myong, asa ato ang, ano na? Ato ang co-op. Kadaga na kayo excited para sa atong co-op. In the day, kindness always pays dividends. Either for you or for someone else down the line. Other para sa ato, isa yung ikaw nagkata sa imong kindness. But it, actually, it pays, no? Either para sa ato or for someone else. Dito else down the line in our life. So kindness is never a waste of time or effort. It really is one link in an unbroken chain, no? One link lang siya. Kindness is never a waste of time or sa imong FO or kining mausik nga panahon or nga effort or nga pag-effort nimo. Dili siya actually masayang. Kay ngano daw, it really is one link. Isa lang daw siya ka-link diha sa unbroken chain of kindness, no? Hallelujah. So, usa ka story niya na si Joe was driving home one evening dito sa ilahang country road. Sa ilahang small with Midwestern community, mura ba og kantang talang tag ikandra sa Davao, ato siya og suburbs like ato siya og paingon dito sa Marilog or paingon siya dito sa Eden, paingon dito sa Eden, no, mga country road, okay? In sayahang small Midwestern community was almost as slow sa iyahang beat up on track, iyahang sakyanan nga daot-daot ang gitaw mag-tug-tug-tug running kunos una siguro usahay. Pero wagi siya ni undang og pangita og trabaho. Kaya nga itong time, nawadaan siya og trabaho. Ang factory nga yung itrabahoan has closed down. So siya has been unemployed for long already. And with winter coming na ang winter, so wala na kaitrabaho, masamot pagiging wala trabaho, ana, he had reached a point of desperation. Grabe na niya ka-desperate. It was dark, ngit-ngit na kaayo, kay gabi naman siya nakauli sa ilahang community, sa ilahang village, no? O si Joe, almost didn't see, hapit niya nalabya ang usa ka babae, no, nga tigulang mo na po, udara na sad, nga na-stranded on the side of the road, na-stranded ang babae. So, iyang gihunungan ang babae nga naasa iyang Mercedes-Benz. So, paborito yun alam Mercedes-Benz sa mga medyo mga idara na, no? Okay, ano magulo kayo siya? Nang sinunsihal na yung kayo ang dinagalanan ni Mercedes. And so ang iya gali, ang iyang sakinan kay was just I don't know kung saan ponchak nga sakinan napatay ano diya ponchak, but it was a old beat up, no, nga maglison na gani siya usahay og padagan. But so nagundang siya sa sakinan sa babae and he got out. As he walked up to her, nakasend siya nga hanahadlok ang babae. Kay, he was standing out there alone in the cold. Hanahadlok siya nga ba? Malabyan siya. Unang siya. So, ganyan niya ang babae nga, "Ma'am, I'm just here to help you. Why don't you wait in the car? Why don't you wait in the car where it's warm? Asulod kasi imong sakyanan, ma'am, kay at least dito sa imong sakyanan, kining init. Kay, ang sa, padulong naman sa winter, so, cold, it's really cold outside. Siya, I see kung ako ang ma-repair ang imuhang car. And by the way, ma'am, my name is Joe." So, ang problema lang dahil sa babae, kay he had a flat tire.
So si Joe crawled under the car looking for a place to put the jack, and he scraped his hands on the hard rocks, and then he unstained his shirt. Ang iyang t-shirt nagka-grease na, itom-itom na, and dirt and old dirt all over her body, but he was soon able to change the car. Pero change niya ang car, and he was tightening the yan ang pagutan ang lug nuts sa no ang nuts no sa car. She rolled down her window and told him nga gikan siya sa St. Louis and was just passing through. Mulabay lagi siya atong road. Paingon siya sa iyang pagtuan. So she could not thank him enough. Thank you kaayo sa imong pagtabang sa ako ah. And he just smiled as he closed her trunk, iyang trunk no sa iyang sakyanan, and started returning dito sa iyang balik siya sa iyang car. And then ingon din ang babae sa iya, "Joe, how much do I owe you? Pila akong bayad sa imo ha, Joe? I'd be glad to pay you anything. Pila kung pila yung ipabayad, bayaran ta ka." But Joe looked back and said, "Kung gusto jud ka, if you really want to pay me back, ranggay ko ani. The next time you see someone who needs help, give him the help they need and then just think of me. Just think of me." Meaning siya, kung gusto jud ka nga makabayad ka sa ako, ma'am, the next time nga makakita ka og somebody nga nagkinahanglan og tabang, tabangi lang siya. Kung unsa man ang ilang gikinahanglan nga tabang, and then una-una alang ko nga naghatag pud og pagkamaayo sa imo. Then naghulat siya until nga mo start na ang car, and the babae ang the old lady drove off. That day had been cold and depressing. So cold, very cold na ka ito, but Joe felt good, no? At least he felt good. Nakabuhat siya og one good deed, no? For that. A few miles down the road, the same lady, he stopped at a small cafe. Unsa ka nga cafe? Basta paingon sa bukid ang babae, siguro cafe. Unsa naa diha sa ano? Nabay 81, 88. Highway 81? Oh, Highway 81. He stopped by a small cafe, Highway 81 probably, to grab a bite. Aron makatimo-timo siya as she made the last leg na padto na sa iya ha, dayon nga balay sa Saint Louis. And then it was kayo siya, simple lang siya at simple lang kayo siyang restaurant, and makasulti jud ka nga ang business was not going well. Kay gamay lang si probably, wa kayo trap tao, and then it's not really doing well probably. And then, ang waitress, he wore a sweet smile. Ang waitress na nag-serve sa iya, wore a sweet smile, and though she was pregnant, no, buntis pagidi ay, and nakita ni sa babae no nga, she was tired, but she was eager to please the customer nga mao ang old lady nga gitabangan ni Joe. The woman could tell no the waitress was struggling just to make ends meet. No nga pangkaon na lang siguro. Ano gyud kaayo kanang na sense niya nga needy gyud kaayo nga bayhana ni. But she wondered how someone with so little could cheerfully serve a stranger. Wonder siya nga kita nimo nga ang babae no ano ing ato nang iyahang kahimtang, but still kita niya nga cheerful nga lipayon gyapon nga nag-serve sa usa ka estranghero nga sama niya. Then nakauna-una siya kay Joe. Then she thought of Joe. So after the lady finished her meal, the waitress went to get her change, no, from a $100 bill. Ang iyahang change kay gikan sa iyang $100 bill, no, ihatag nonto niya ang change nga to sa old lady. But the lady was gone by the time nga ang waitress nibalik para ihatag sa iya ang sukli. The waitress scanned the restaurant, pagita gini, asa naman yung baba, asa na akong customer. But the only thing she found was a folded napkin on which
Ang babae nagsulat, ningon siya, "You don't owe me a thing. I've been there too." Mura pag siya og gipom, no? "I've been there too. Someone once helped me out the way I'm helping you. If you really want to pay me back, here's what you do. Don't let the chain of kindness end with you." Amen? Amen, no? Tama gid bitaw. Kung gusto ka mo bayad para sa ako, ah. Kaya ang kindness is something mabuhat magug ka nga, imong ibuhat sa katao nga, dili na ka mag-expect nga bayaran ka. So, mo ni ang giyon sa babae. Sama kay Joe, wala siya na-expect nga bayaran sa babae. Wala siya nagpabayad na. So, if you really want to pay me back daw ko, no? Here's what you do. Ayaw undanga ang chain of kindness. Chain ba? Di ba? Saan siya? Chain, like this. Chain. kadina, no? Kadina sa pagkamaayo. Ayaw daw ko nung undanga. Don't end it with you. So meaning, show kindness, no? As opportunity comes. Grabe, nakahilak ang waitress. Nakahilak siya with tears of gratitude. Later that night, so then nakauli na siya sa ganyan sa trabaho. He climbed into the bed. And she thought about the money nga gibilin sa babae on ang sulat niya nga iyang gibasa, no? So how could a woman have known? So unsa ka sa babae, no, nahibaluan, nakahibalo kung pila ang gikinahanglan nako og sa akong banang? Kung pila nga amount ang gikinahanglan sa akong banang og nako para makasurvive me? Na especially with this baby coming next month na daw, kay 8 months na daw iyang tiyan, ang iyang, grabe gid ang iyang hugot bakos gid ang iyang budgeting.